So mo ni guys ka gubot na ring atubangan lagi sa family house guys kay namagay manggipang tugsok pod lagi ng mga tanom dari. So kanihan isang limpyuhan kay arong maluag dari sa gawas. So mo ni before guys, so mahuman nato ni guys anaw na natin say after nang mabuhat. O di guys, amazing di ba? Limpyo na, pwede na mag so mo ni say after nang gilimpyuhan guys, wa na tanang mga panglabay na mga botilya pagripat na mga tanom nya gi nagtariplin ko dari guys na di ba? So nipalit ko duha ka kaang, so dapat kali guys ani siyang pag-alis din og mga kaang mga gwapa-gwapa pud ba. Diya ang kaang dari kita 50 man. Diya apa lagi nang ipanggutangan og mga bato-bato para inagbubo niya na hindi ka siya makuan. O di ba gwapa na siya guys? Nindot na siya. Gwapa na tan-awon. So hapon gibutang dari snake plant kay arong katangan pa ng mga bato na munit yung bato sa kasada para og kusog dig azo ag tubig, pero di na kaadto kusog ang tubig dana guys kay ag alulon dari kusog pa ning alulon dana diri na siya mobagsak. So gibutangan pa ng bato para di siya kay diha. So nakakuan nami nga kusog dig azo. So ani hanggi bayaran og 250 katong bata anja kay wa man kaadto malawom. So pag uwan orang kasiga mato si Dodo ang nagtiwas mana na siya. So naghimo po ko dito og hayhayanan guys sa likod. Anja di ba dali ra kadto ma kuan luag na nanay tambay-tambayan na rin lingkuranan lang di kuwang dari. So na pala man di makahibaw mag butang og lingkuranan dana magpapanday og lingkuranan. Anja pwede po magpanday og lamisa-lamisa para kung naibisita dari na laman sa gawas di na sud dito sa kusina. Kay ang uban dito ra sud sa kusina kay mao jud na andan dito sa kusina mas nindot jud og dari sa gawas kay hayahay. So hatong gihingnan si kuan nga magpahimo og kanang lingkuranan diha. Kanang anang porma ba. Pwede ra man kanang kabilya nga i-welding ana. So ko advice ra pud to og kuan ba para nindot pud na yung mga lingkod-lingkuran diha og na bisita kay dari bisag family house guys kay kanunay baza na ibisita. So ilas manang dari kay naman to si jay lingkod-lingkuranan dadto to nang kahoy ba nga na pwede ra nga na kahoy. Nay kahoy nga baga-baga nga na pwede ra na sa lingkuran. So hatang pabuhatan dadto napakoy tayo mga pabuhatan. So anang gikuan na ri ag mga bumbil guys So mo na si after hang na kuan niya nagtanom kog bumbil dito sa kasada to usa agi atbag na duha. Diyan ka na mga paragayo danas gawas day guys pati ng mga kuan ako'y gatanom dana kana diya ako'y naghilira dana tanan katong pag-uli na dari. Diya pag namutol pug ko kuan malbiri kay namutol kog malbiri kay hanggi kuan gitugsok didto sa likod kay hapon gihilirahan likod dito ang mga utlanan didto. So naadyo ko'y mga kadauli na guys, naadyo ko'y matanom kanang paragayo ako'y tanom na guys. Kanihan na siya gi-arrange ning kuan bumbil. So ang ginas nanay nga og mo taas-taas na siya i-trim para di kaadto mo dako. Kaya bumbil magud mo dako magud basta mabutang na sa juta. So mura to guys, salamat ko ni Ate Esther kay gitabangan ko ni ja og limpyo sa mga bintana. Nindot man tani balaya og kuan pa ni kanang na pintalan pa na or na finishing. Kay naagi kuan na gali siya ana ni siyang gi tawag nito gi anay sa kanas babaw to anay na siya
So harapon gi kuan guys, gi pakita ninyo kung sayang nabuhat. So thank you guys, ay pigaan kog lakas nga panglawas nga koy maho naman ihang talent jud guys, asa ko kung sa itong mga ganahan po magpa landscape, kaya ako dito Cebu na mo koy mga amo lagi po nga magpakuan, pero nindot jud ka mag landscape ka og na kay mga gamit jud mga bato ba unsa diha. Ay nga manok oh, may isda. So guys, kinahaman naman ko datos kawas dari na budmi sa kusina, magtiwas di mi og kuan limpyo dari inja. Na trapo mi ni mga bintana. Salamat di kadyo ko ni Ate Esther kay diya ko gitabangan. So dali ra pud mi nakahuman kay gitabangan ko ni Ate Esther. So kaning kusina magud guys, kinahanglan jud sa trapuhan sige kay aso manggod. So si ate guys kay tabangan ko ni panglimpyo sa mga sliding window. Ha? Busa? So dari po ko guys ya. Kang Monica, tulor ka bahin. Imo aho kang Monica. Hala wa pa hiwae. Sin hiwai. Hiwaan sa tanang may hiniwaan ba kay kasi nagdaod na ko na. Hindi basan. Ang vitamins ni ka og kuan. B1, B6, B12. Uy, naku, ingan na, uy, inga. Mahal nga ko. Araw-araw ay inom, ayaw kalimti. Karon di ka magantos. Ay, angkat. Ano na istisan ko? Kasi dahil istisan mo, takaalam ka. Bisid magkuan og business kay di makatug ko di ay. Na matug lagi ko. Ako di katong business. Ang problema naman sila ako kay sa isa kagabi kaunom kapito ko mo bakod. Kay Makaling ko gigi. ay na taas kag sugar di. Di, balik mo ko. Magkuhan ko daan. Manghimay ko itong nagipangtibak ang pagtigo mo. Pero iskin di man wala mi. Kanana nito. Anang, Ha? bakit doon ako kung gamit dito? Da, dali bi, bigag boy magadusod. Ay, nga. Nana bigag boy na. Pero tamis. Tamis. Ato na mahimayan. Kato yatag ni. Kani? Oh, di, kana. Kani? Kagamay ra. Kani ako. Kani imo bi. Hoy, daan og nga na karon diretso na kaunon. Kanang kana basta. Kanang kariyaho. Muna. Aray ko bilat, hapit na. Buwana. Pedro. Sana all. Bi, asa bibi? Imo na na. Halaluwi ka ho dari nga. Uy, napasriya, uy. Gagmay kunod. Di bala ko sana i-ano ko sa biko. Ay, adyaw na. Kaya na pa dito. Kana Himay ato kay ibutas biko. Ano sa magamori? Mga ni ko ini ka. Kuan. Kay- Sa mga ko. Lunis. Sa mana? Martis, lunis. Asan lagi kan di? Kang man atis din. Nay daghan lagi dito bunga sa tagmay naman pero tamis. Buan lagi mo ra gusto mo. Nahubog niya. Kinsa niya Kawag ka naman na si Dudo ni Kuya na okay naman sila. Wala ka din, nagsaka-saka, makakita yung mahulog na. Oh. Uy, agoy mo. Ay. Oh, hindi mo ba nito? Ilagay mo sa plastic. Ilagay mo sa ilagay mo sa wala mo sa Wala kapis na. Oh, ya ilaw ni kahapon. Kinsa may nagdadan ha? Sarip mo lagi mo ano? Kinsa nagdadi ha? Ay, ate, stila katilaw na ka? Tumangga? Ah, katong sa una. Di ka tumangga ba nga? Gikan sa buwan ba? Ay, matos na yung anak ko ni among kanon. Awa na, gikauna na mo, nanay. Kana na lamang kang riya, anja. Di adyo. Kung ni Ate Esther, guys, kagitabangan ko ni Dja. So na, nakita na dyan ang langit. So kani magud guys, kay sa kusina, malabo dyan si Dja, kay namagud ang lungagan dari guys, oh. Oh, na sa lungagan ba? Dapat na ni sa iksus para di maka kuan. Oh, nakalili na yung taon ti Mingming. Mingming man gud na kay Araminas bintana mo, tungtong.
Oh, li na ka? Oh, hamis tinlo na ato da. Oh, matulak-tulak na siya guys kay ganiha din na siya maabli lugos. So anong gipanguhan og mga kuan diri sa laom. So gitabangan ko niya ti Esther. Lamati kay ti Esther kay kuan. Na limpyo na jud guys. Bisika ko dari guys kay galas ko dari guys kay magbaha magud diri magud sa tubangan mo agi ang tubig. So nag-hire di ko di bata. Suhulan og 200 para makuan. Kaya di na kayang kuan. Dahil human nag-landscape dari niya pamatang na nagbato dari lipalibot guys kaya hindi jud mo kuan ang tubig. Kaya na mo dalay day magong tubig kasi dapat diring lugar reprapa ni siya kanang tangan ni siya og siminto baron para di jud musuh dari ang tubig mo na magbaha kapon sigag baha dari bago gali guys kay kaabot na ko dari na kaunos nagi walo gihal okay na oh at least di na mo dagan dato kusog at least di na mo dagan og kusog dato ba di ka rin dako dari nay ini problema dari kini tuwo padung day memang malingki sakay ko sa sakyanan ni Ate Flor de Lisa ya gamong day si butang kadong si John Mark Nanas man oh. wapo nang ginabilin init man so mag sunglass kita malingki ran ni guys mamalingki ran ni oh diya ang kaban niya huy sa mura man Ako ginamos. mura man ni kuan ginamos ang daghang dakag bag Ngang, pulang sa ginamos nga lan na pa nang alis sa kanila pwede kanila laban lang putos. isig ka to ning hilin eh nito tra pa kayo sa kuan no nito sa kaw go nindot og kaos man ang tang sakay nga mabili tanda balit 300. 150 200. Palit lang. What? so namin sa merkado guys ja barato ka jud ilang mangga day tag 35 sa Cebu tag 60 na tag 100 ang kilo Guys, ako dari kuan. Pasag basket nila. Ay, sa basket. Daghan ang grocery kay kuan Domingo. Sa Domingo na ang grocery. Ya iba patamaswito dari ba. Ang kulitin guys, ligon. Ya, gua paminggu ha. Kita mi diri sa grocery sa kanang grocery ha. Moro ni grocery diri. Na may daghan na to kus unahan na bud. Ah, daghan mo rin mo walit. Mo may murag pabor-pabor ba? Ya daghan man pud wa pa kuma padto dito dapit. Glorify your name and praise you, Father God. In the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Sa
Papakainga. Sige ako kuan. Ang kita ng mong kantay. Sige ako si kuan simba pa ali Aliana. Ay sari. Ang itabulita ra man yun. Kau kantahin daw sa dito ka naghiwa sa cake oh. Kau dali. Kumpleto na mi dali guys, kuwang na laman og 42 si Johnny. sa Esther. Lakto na na mo kayo kan nga. Love you. Bakay lagi. Simba hoy. Dahil ay matag simbahan. Ali na kaon na dai. Paplato ni mo dai ka. Kau din na. Dai daw mi dai. Mo tita ni mo. Sabi daw, dai mama ito ni nanay. Si kanang wala daw ka na Gagawin na muna. Kaupat namin. Nagilaman. Ano na? Nagilaman. Pakunsaratan. Halo nagpadeonas man ang sakit. Wala man ang cake. Kaunong namin. Ina, dapat kaunong. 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 Kaya na. So na di ko dari guys kay nanguha kog lungkay kay kuan. Nakunoy. Sige mag-uwan dya. Wa may ka suglod, awa may kahaling. So lami man din lungkay guys ug ihaling. Na ako dari dapit sa ubos. Wa ug daghan. Sunay daghan daring lungkay guys. So, mag-stack ko dito ang istakan si nanay kay hindi siya maglisid og panghaling ba. Oh, daghan oh. Madugali guys kay itabangan ko ni Ate Esther og panghilo sa mga bintana. Hindi ni man to si ay sangas sa kunya mag-fluorwax sa kuan saug. Ano ko dari guys, puro ni mga kalubihan oh. Palingat ko. So, daghan ako nakuha oh. So, ni isang pasanon. Ano guys. Malingan mo dato ko oh. Ano yung mga trabaho sa unang panahon guys, manguhag kahoy. Yo! Wami isugno, wami is kuan. Ikuan ba haling? Dating uwan na ra ba way panghaling. Nara ko dari sa lujanan, pahuway sa pugo. Kuan kanang man ako hay-hay dadto sa gipang labahan nga kurtina. So, pahuway sa pugo. So human ako kuan ang torno human ako panguan adto. Ang dari sa lamang pugos dyan ang tatay ni Puli. Puri-puri naman yung pungaw-pungaw lagi langgama ba? Bungaw. So guys, sinagka dos pit sa dos kay malagi na birthday tatay. So naka-decide man mi nga kuan, naka-decide this plura mi nga adto na naman mi sa dagat kay ug dari bang guys heut pud kaadto. Ja para makakuan pud mi ma-enjoy pud bi sa dagat. Unsa kay ning kuan lagi na may ni-sponsor namo si Ate Prodelisa og mga uniforme. So mga uniforme ming tanan, t-shirt. So mas nindot pud adto guys kay ro maka nindot pud og binyo ba. Unsa kuan kanang wala lagi pud makauli ag uban lagi na mong igsuon. Diya si Jijin murag pizza 30 kuno to mo uli. So makamping dita kay narabaw toy pressure lagi na ngit-ngit kali ang panahon na.
So lami ka jud dari guys kay hayahay ka og kuan. Basta nakadre sa probinsya hayahay jud kag imong pamati ba. Dari las manang di na kinahanglan mag electric pan kay bugnaw. Di pare dos Cebu nga sus grabe inita. Bahala gauwan pag arang kasiga pero grabe inita. So nagkuan day kog hapon guys. Kay dere lagi nag-celebrate ag kuan. Kadang kuan sa ni Janjan karon ijang birthday, so happy birthday day paurin karong adlaw anta pero gi-advance na laman da hapon kay arong maka kuan lagi pud mi makapaniud to lagi. Salamat kay kadto sa paniud to day plo kuan paulin bugatan kadto siya guys. Ito si Jay Yabing Janjan. Relax ako dari kay kuan sabaan sa ko sila man tag lihek maway pud ta kay lawas sa repuhunan. So maro to guys na malit ra pug kuan lutuonon bihon na laman yung luto naman to kay gidanga kanton nga sa kakilo gikan sa Cebu. So ano naman bihon na laman kay aron di kuan di na sa bami kay og bami guys kanang gasto. So maro lang to 4 ka kilo nga bihon. So kuwang pa itong pagsagol guys o ganang karne wa pa ko ning palit. O ako'y magluto sa humba ni Ate Esther o kang Roy. Ako pa muluto si Jahang iskabitsing isda. So ganahan jud kong na isda guys kay di ba ko mahilig lagi ganang karne-karne lagi. Ganahan ko na iskabitsi. So ako'y magluto sa kang Ate Esther o kang kuan. I-request man sila nga ako'y mo luto. So maro to yung vlog guys. Thank you for watching. Amping og ampo tanan guys. Love you all.